Proyekto aron masolusyonan ug matabangan kining mga minoridad nga kanunay lang ma-rescue ato sa pagpatuman sa curfew ordinance giumol sa Talisay City Police. Ang report ni Femari Dumamo. Sukad sa katapusang bahin sa Abril hangtod sa Hunyo ning tuiga, mitala og 153 ka mga minor de edad nga na-rescue sa Talisay City Police uban sa mga God Focal sa barangay ug sa sakop sa City Social Welfare Services. Nahitabo kini atol sa pagpatuman sa curfew ordinance sa Dakbayan sugod sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 4 sa kadlawon. Pipila sa mga minor de edad ang nabantayan nga kanunay na lang nga na-rescue. Hinungdan nga mulusad og Project First Salute ang Talisay City Police uban sa mga opisyal sa barangay, Talisay City Hall ug sa mga pribadong sektor. Gisugdan na sa pagtuki ang lagda niini. May mga legal matters kasi ito on how we will intervene. May mga sessions na tinatawag, mga halimbawa psychological sessions, mga ganun. But we have to discuss yung mga legal aspect, no, para hindi po tayo magkaroon ng backlash. At the same time, nag-usap kami ni Ma'am Colleen, we come to an agreement na magkaroon ng protocols. Sa proyekto, gusto nilang matabangan ng mga minor de edad nga magyampungad lang sa kadalanan tungod sa kawadon ug ang uban tungod kay wa na may ginikanan ug wa usay mga guardian nga niatiman kanila. Usa sa posibleng himuon ang psychological intervention, pagpangita usab og foster brother or sister sa mga volunteer sa action kabataan aron may monitor og mugiya sa mga bata. Lakip sa plano ang scholarship program, pagpatrabaho usab kanila ug ang livelihood program. Maging victim ng mga trafficking, mga ganun ba, or exploitation ng mga badlungon diya, gagamitin po sila sa ibang illegal activities. So, we come out with that idea na for our part as a police officer, iagad nating intervene for the purpose na iga-guide po natin sila. Giangko ni Tangke Barangay Kapitan Attorney Jared Cabilte nga gikan silang barangay pipila ka mga bata ang na-rescue sa pagpatuman sa curfew. Kung sa angay namong buhaton, labi na gyud sa mga ma-rescue nga mga minors ba, kung unsaon na mo ni sila, pag-asa na mo ni sila i-house, barely, o asa na mo ni sila ibutang, kung sa angay namong buhaton sa parents or sa legal guardians. Uban ni Godfrey Reliano Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.